mao ni ang sentro sa Agdao. Kana siya ang Dakudaw Street. Okay, mao ni siya ang dagan sa kuan sa sentro Agdao, ano sa palengke. Padulong ni siya kani pa-straight dito katong nay makita ninyo nga building. Isa padulong ni siya nga street padulong Santa Ana. Okay. Flyover. Okay, kini siya padulong dito sa Carpenter to Magsaysay Park. Kung tukod nga Agdao Public Market na building. So for the meantime, mo ni isang sitwasyon sa Agdao. Okay. So dahil hapon ko parking ba? Sa instruction ba? Okay, gikan sa Carpenter down direct ni sa kalsada padulong ni sa Arcastillo. Okay, so mo ni siya ang dalang Arcastillo. Nata sa ibabaw sa flyover karon is kanadi ni ang Imperial. So na atlo ko man sa Warehouse Club. Pero karon is nanadiri sa may Agdao flyover. Kini siya padulong Bahada Abinakabagyo Avenue.